Yatay, asa mo pag yap hospital na? Yung patuli ko. What? Uy, naano mo na yap hospital dire? Ayo! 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 Hoy! Nabulangan nyo! Tahiin nyo! Matay, asa mo tao diri ya? Sa banda sa muka na yun sa lamit na ganun banda. Uy, asa mo yun? Hangin mo na dati. Pare ni yung doktor. Sa may banda, Adria ha? Sa may ato na sir! Ay, Dok, anong paano ba ka nang patuloy tayo Ayaw Dok? naman. Pauli raman di ay. Likod dire, likod. Ali. Oh sir, mo patuli ka sir? Pila na edad ni mo sir? Palagi, si Binti na siya. Sus, di mo kung nga, anong karon luman ka nagpatuli? Ay, kaulaw dong. Okay na sa dong. Pero kanay mo murag kahit-kahit ligid na. Kailangan lang natin na kita anong paraan kay murag. Bilisod kita na dong. Lista na ko yung pangalan. Naka-ID na dong? Ha? Itong ballpen rin. Lain ballpen rin ha? O ikaw rin si Kuanday, si Oscar Matumalani Hadlangit, 20 ng edad no? Muro si address ano eh? Muro dos Mariutain. Yun sir, mag-bibisa ka sir. Bibisa ka sir. Ayun na, panser. Tiin. You serious? Sa karburador. Tiin siya, ibutan ng kuya. Ano ba? Ulit pisa ba? Liberkit na ka. Sir, ilan yung sir, di ba sa kamot siya? Oh, Dre. Ay, doktor naman din. Saan ka? Matay, Dok. Ano ni Mao, Dok? Ano sa tingin yung butang, Dok? Dapat sa kamot. Tighanan yung reklamo mo. Ay, isa man, patuli ka o dili. Karon do, naman ta. So, magsugod na ta. At tawad ko sa iya kay magsugod na ta kuwan ng tuli. Ay, dili. Ali. Oh, no! Dito ka. Igda. Ika lang sa dahan eh, magandang mo sa mga aparatos. Relax sa dahan. Murag, dako-dako ka ba ng dalagong ito? Oh no! Ay lang sa hotdog doon ha. Anesthesia sa tanong. Tali, wala may anesthesia. Oh no! Hindi ng alkohol. What? Hindi raw siguro yun. Naman ito may mata. Anesthesia. Alcohol ang anesthesia. Oh no! Oh no! Tanggal? Hindi sir. Kay injikan talaga sir. Gamay lagi. Oh no! Anesthesia man sir. Pangpaan ba? Wala sa sakit sir. Sure, Dok. Magda ko mga dagang. Ay sure, kay Godong. Doktor lo ni Godong. Ay, itong buot. Relax lang Godong, ha? Di ko minsan. Itong mura na mong pinaakan o kuhaan God, amigas. Pwede na! Talikod dong, be, talikod. Talikod kayo. Atong tiraho nung lubot bong. Inayo na lagi. Bahala. Lubuto na ko kahat.
tagam ninyo. Namadod kung bata ka. A few moments later. Dong, magsugod naman da. Kinanglan gid mo hawi di mo kay murag pasig mo dagan ka ba? So, di ka og hawi di mo. Karon tawagon sa mga bata dong ha. Hindi man ako gwapo Naman Dok. Ay dong, timing. Kuha ang paraphernalia, ora mismo. Okay Dok. Ano Dok? Uy, kana ayo uptik niya mo ta bata da. Karon magsugod na ta dong ha. Relax lang, pause sa mga paraphernalia. Oh no. Karon kang bata. Dong, ali dong. Awiring pasyente. Oh no. Kay magsugod na ta. Okay Dok. Ito, wala mga Dok. Sino mo nagkaon to? Mao mo gud ni. Reklamador mo kay ka. Karon impasong di ka. Oh no. Oh no. Gahi oy. Guwang-guwang lagi di ay. Ping, balik na doktor Dok.